Ang kalibutan karon gimanduan sa dili hingpit nga mga tao. Ug kay dili man sila hingpit, natural nga masayop sila. Pero gawas nga masayop sila, naimpluwensyahan pod sila sa dili maayong mga kinaiya sama sa kahakog nga naktugpon nila sa paghimo ug pagkadaotan. Gawas sa hakog kaning pagkabayolente. Ang pipila ka mga leader sa nasod mopili og gubat imbis kalinaw. Gawas sa batasan sa mga tao, naapod ang daghan nga mga kalamidad, no, nagkagrabe nga kalamidad. Nga kining sakit nga bunga gihapon sa atong pagkadilihingpit. So kining tanan nakaamot o miresulta sa daghang mga kasakitan alang sa daghang tao. Ug ikasubo nga ang mga alagad ni Jehova dili kanunay nga makalikay niining maong mga kasakitan. Gani gi-warningan tadaan dia sa buhat 14:22 nga kitang tanan kinahanglang mosulod sa gingharian sa Dios pinaagi sa daghang kasakitan. Ug dili ni katingala kay nakinabuhi ta niining katapusang mga adlaw. Gihubit sa Biblia ingong panahon nga lisod sa gubangon. Pero bisan pa niya ng mga pag-antos sama sa sakit, kamatayon sa atong mga minahal, kalisod sa financial, problema, gera, terorismo ug uban pa, sa tibuok kalibutan nailhan gihapon ang mga alagad ni Jehova ingong malipayong katawhan. Mao makapangutana ta sa unsang paagi man ang atong matinumanong mga igsuon, nahuptan nila ang kalipay luyo sa ilang mga kasakitan. Hinungdanon nga tubagon nato na nga pangutana mga igsuon kay kitang tanan matubang magpunta og mga pagsulay. Normal lang nga makatubang putag mga kalisdanan. So kung makatubang tag mga kalisdanan, unsaon man nato aron dili maluya. Ay usahay mo huyang pod ang atong determinasyon sa paglahutay sa pag-alagad. So karon isgutan nato kung unsay makatabang nato aron masagubang nato ang lisod nga mga kahimtang ug unsaon nato pagmintinar ang atong pagsalig kang Jehova nga Dios panahon sa kasakitan. Si Jehova nga Dios maoy gugma. Ug tungod kay gugma siya, mutabang siya sa ato mga kaigsunan, sa atong gikinahanglan nga tabang panahon sa kasakitan. Magisgot ta og tulo ka mga paagi nga itaganan ni Jehova ang iyang tabang. Una, kining pagdangop nato kang Jehova pinaagi sa pagampo. Si Haring David nakasinati og daghang siya og daghang mga kalisdanan. Panginsulto, paglutos, hulga sa kinabuhi, katong gusto siyang patyon ni Saul, trahedya siyang pamilya, pagtraidor, niya dili ni ordinaryo ang pagtraidor kay iyang anak mismo ang gusto mo traidor sa iyaha, katong si Absalom. So bugat ang mga problema ni Haring David. Pero bisan pa ana, si Haring David nakalahutay, nasagubang niya ang iyahang mga kasakitan kay midangop siya kang Jehova alang sa tabang. Maong kung kita moatubang og mga problema, bugat nga mga suliran, makatabang nato ang gidasig ni Haring David dinhi sa Salmo kapitulo 55 bersikulo 22. Basahon nato ang maong teksto mga igsoon. Salmo 55:22. Kung andam na mo nag-ingon, itugyan ang imong palasanon kang Jehova ug siya motabang kanimo. Dili niya itugot nga mapukan ang matarong. So dinhi gidasig ta ni Haring David nga simboliko natong ihatag kang Jehova ang atong mga problema. Sama nga hangyoon nato si Jehova nga si Jehova na ang mosulbad sa atong mga problema. Ug masaligon kayo si Haring David niya na mga igsuon, mingon siya diha nga ug siya mutabang kanimo. Gali sa dihang gisulat ni Haring David, mao ning panahon nga sekreto nang nagplano si Absalom sa pagrebelde niya. Ug wala mahigawad si Haring David tungod kay si Jehova nitabang sa iyaha. So tungod kay si Jehova gugma, makasiguro ta mga igsuon nga dili malipay si Jehova nga magtan-aw sa tua nga magantos. Ug tungod kay naay gahom si Jehova, gamiton iyang gahom kung budangop ta sa iyaha, sama kang David dili pud ta mahigawad, tabangan pud ta ni Jehova. Nabay mga panahon mga igsuon nga nalisdan ta sa pagpangamuyo, pagampo kang Jehova kay nalibog ta kung unsaon nato pag-express ang ato ang mga bugat kayong gibati. Nagduha-duha ta kung pwede ba nako ning isulti. So sa inguna nga kahimtang mga igsuon, makatabang kanato kining teksto sa
Kini mga pag-ampo nga gitanyag panahon sa kasakitan nga na-record sa Biblia sama sa unang Samuel kapitulo 1 4 hangtod sa 20. So diha nga teksto nagisgot siya sa kahimtang ni Ana nga sa karaang Israel normal man gutong common tong naidako nga pamilya. So nay mga anak niya kay si Ana wala man ni anak. So kanunay siyang biyay-biyayon sa iyahang karibal. So bugat-o alang kang Ana maong ang iyahang pag-ampo o pangamuyo kang Jehova timos pod mao nang na-record diha sa unang Samuel 1:4. Ug diha sa Salmo 143, 4 hangtod sa 11, napo din ha ang mga pag-ampo ni David. So kung ato aning basahon nga mga teksto mga igsuon, mutabang ni nato nga di ta magduha-duha ba sa pagbubo kang Jehova sa atong mga kabugat nga gibati. Kumusta pod mga igsuon kung malisdan gyud ta sa pag-ampo tingali sa grabing pressure niya tungod pod sa atong pagkadilhingpit mobati pod ta usahay nga layo ta kang Jehova. Magduha-duha ta sa pag-ampo kay basin mo bati ta nga dili ta takos. Makatabang sab nato mga igsuon kining teksto nga na-record sa Salmo kapitulo 34 bersikulo 18. Ato ning basahon Salmo 34:18. Kung andam na mo nag-ingon, si Jehova duol ni adtong mga dugmok og kasing-kasing, iyang luwason kadtong mga naluya ang buot. Kaning expression diri mga igsuon nga duol siya niadto mga dugmok ug kasing-kasing nagpakita na nga si Jehova nahibalo nga sa dihang luya ta mao nang mga panahona nga mas gikinahanglan nato siya. Ya, ma-confirm nato na mga igsuon aning teksto sa Isaias 57:15. Nag-ingon si Jehova diri sa ikaduhang bahin nga nagpuyo ko sa taas og balaang dapit. Apan uban kanako kadtong mga nahugno ug mapainobsanon. Aron mapalagsik ang mga timawa ug mapalig-on ang kasing-kasing ni adtong mga nahugno. So, ipakasama ni Jehova diri no nga nagpuyo siya uban ni adtong mga hugno ug kasing-kasing. Sa tuyo nga sila iyahang palagsikon ug palig-unon. Maong kung naata sa maong kahimtang anang luya kay ta nagduha-duha ta sa pag-ampo. Dili ta angay magduha-duha sa pagduol kang Jehova niya nang panahona kay si Jehova andam mutabang sa atoa. Ang laing paagi nga tabangan ta ni Jehova, gamiton niya ang iyang balaang espiritu aron sa pagtabang nato nga masagubang nato ang mga kasakitan. Sa dinhi pa si Jesus sa yuta mga igsuon, sa dihang padulong na siya mobalik sa langit. Nasayod si Jesus nga ang iyang mga tinun-an nagkinahanglan og lain pa nga magtatabang. Si Jesus man ang unang magtatabang, kinahanglan sila og lain pang magtatabang. Maong diha sa Juan 14:16 hangtod sa 17, nagsaad si Jesus kanila nga sila hatagan nila og magtatabang. Ug kana nga magtatabang mao ang balaang espiritu. Ug gigamit gyud na ni Jesus sa dihang misaka na sa salangit. So mao na ang papel sa balaang espiritu sa ato, no? Mahimo siyang magtatabang. Dili lang na applicable sa unang siglong makasanon, applicable na sa ato ang tanan. Ang balaang espiritu atong magtatabang. Sa unsang paagi man tatabangan ani? Una mga igsuon, panahon sa kalisdanan, hatagan ta ini og gahom nga labaw sa kasarangan. Dili tingali walaon sa balaang espiritu ang mga kalisdanan nga atong giatubang, pero tagaan ta og dugang kusog aron makalahutay. Kay kung ato alang kaugalingong kusog, labi na kung naata sa kaluya, tingali dili na siya sapat, no? Kulang siya. So kumplituhon na siya, dungagan na sa balaang espiritu aron makahimo ta sa paglahutay. Gawas pa niya na mga igsuon, ang balaang espiritu, mutabang pod nato nga makapakita og Kristohanong mga hiyas panahon sa kasakitan. Kanang mga hiyas nga atong gikinahanglan panahon sa kasakitan. So mahinumduman nato no ang bunga sa balaang espiritu. Misgot lang ta og tulo. Ang una, kining hataas nga pailob. Mutabang nato ni nga malipayon gyapon ta bisag ginasulayan. Ya, ikaduha, kining kalipay nga mohatag nato og kalig-on sa pagsugubang sa mga kalisdanan. Ug ang ikatulo, kaning pagpugong sa kaugalingon. Mutabang nato ni nga maminusan ang kaning mga sayop nato nga mga desisyon sa dihang matubang tag kalisdanan. Tingali mga igsuon, agree mo no nga sa dihang nagkatubang tag grabing pressure, mas prone ta or mas dali tang makahimo og sayop. So kining pagpugong sa kaugalingon pinaagi sa tabang sa balang espiritu, mutabang nato nga maminusan na siya nga mga tendensiya. Ang lain pa mga igsuon, sa dihang magatubang tag grabing pagsupak ug paglutos.
Unsaon man tabagtabang sa balaang espiritu. Palihog basahon na usab nato kining teksto sa Mateo kapitulo 10 bersikulo 19 hangtod sa 20. Mateo 10:19 hangtod sa 20. Kung andam na mo ingon diri, bisan dihang itugyan nila kamo, ayaw kabalaka kung unsay inyong isulti o kung unsaon kini pagsulti kay makadawat mog tabang ni anang higayuna. Kay dili lang kamo ang musulti, kundi ang espiritu sa inyong amahan maoy musulti pinaagi kaninyo. So unsay tabang atong madawat? Tabangan tang makabaton og kaalam ug mahinumduman katong atong mga natun-an. Aron dipinsahan ang atong kaugalingon atubangan sa mga kagamhanan. Sama ni Esteban mga igsoon, katong atong gitun-an sa miaging simana. So taas-taas tong depensa ni Esteban. Aron depensahan ang iyang kaugalingon atubangan sa Sanhedrin. Sa may nagtabang ang Esteban yadto. Binuusa mao ang balaang espiritu. Gitabangan si Esteban nga mahinumdom og makabaton og kaalam sa pagdepensa sa iyang kaugalingon. Ang balaang espiritu sab mutabang nato nga makapadayon sa pagsangyaw bisan pa sa paglutos. So pananglitan ani si Apostol Pablo og si Silas. Sa dihang dito sila sa Filipos, gilutos to sila, gibunalan, gibilanggo. Human sa Filipos, miadto sila sa Tesalonica. Pero sa dihang dool na sila sa Tesalonica, medyo nagduha-duha ni si Apostol Pablo. Nagpanuko siya sa pagsulod sa syudad. Katingali, nagunahuna siya kung sa kay sulti sa mga Hudiyo niya ng syudara sa iya. Pero nagpadayon si Apostol Pablo sa pagsangyaw sa mga syudad. Unya, sa ulahi, isulat si Apostol Pablo sa mga taga-Tesalonica o gisulti niya kung unsay iyahang gibati. Unsay nakatabang sa iyaha. Na-record na mga igsuon diya sa unang Tesalonica, Kapitulo 2, Versikulo 2. Unang Tesalonica 2:2. Ingon diya, kay bisag primero nagantos mi og gimaltrato sa Filipos sama sa inyong nahibaluan. Kami nakabatog kaisog pinaagi sa atong Dios aron isulti kaninyo ang maayong balita sa Dios bisan pa sa grabing pagsupak. So giunsa siya pagtabang sa balaang espiritu aron makapadayon sa pagsangyaw. Gitabangan nga makabaton og kaisog. Mao si Apostol Pablo nakapadayon sa pagsangyaw. Busa kung kita lutuson anaa sa mga kalisdanan nagatubang og mga kasakitan, mangayo ta kang Jehova sa balaang espiritu aron matabangan ta nga makabaton og kusog, makabaton ta sa kinahanglang mga hiyas sa paglahutay, makabaton ta kaalam og kaisog. Pipila lang ni sa mga butang nga itabang sa ato sa balaang espiritu. Ang lain pa ang mga igsoon nga paagi nga tabangan ta ni Jehova. Gamiton pod ni Jehova ang atong mga igsoon aron tabangan ta og hupayon panahon sa kalisdanan. Pananglitan, unahon nato si Apostol Pablo sa iyahang misyonaryong panaw padulong sa Macedonia sa wala pa siya maadto sa Filipos. Matod niya diya sa ikaduhang Korinto 5:6 nga dihang miabot sila sa Macedonia wala sila makabaton og kahupayan. Inoon padayon silang gisakit tingali tungod sa pressure tungod sa panag-away sa gawas ug kahadlok sa sulod. So tingali nagtumong ni sa gawas ug sulod sa kongregasyon. So nining higayuna nabalaka si Apostol Pablo alang sa taga Korinto. Nining panahon na nagulat ni siya kang Tito nga gikan sa Korinto nga gipadala niya gikan sa Filipos. So dibati og kabalaka si Apostol Pablo. So unsang paagi man nahupayan si Apostol Pablo? Ingon niya diha sa bersikulo 6, ikaduhang Korinto 7:6, nga si Jehova naghupay niya pinaagi kang Tito. Pero dili lang pinaagi sa presensya ni Tito nga nahupayan si Apostol Pablo. Atong basahon mga igsuon kining ikaduhang Korinto 7:7 ang sunod nga bersikulo. Sa unsang paagi nahupayan si Apostol Pablo? Ingon diya sa 7, apan dili lang pinaagi sa iyang presensya, kundi pinaagi usab sa paghupay nga iyang nadawat tungod kaninyo. Gisultihan mi niya nga gusto ko ninyong makita nga nagguol mo pag-ayo ug nabalaka mo pag-ayo kanako maong mas nalipay ko. So unsa pa tong
lipay kang Apostol Pablo, nakahupay sa yaha. Kadtong kabalaka, concern, nagipakita sa mga igsuon sa Korinto sa yaha. Ipabati nila kang Pablo ang ilahang kabalaka o kaguol sa iyang kahimtang. So kini diayng ato ang simple lang nga mga gesture mga igsuon, pagpangumusta nato sa igsuon nga anaa sa kasakitan, sa kalisdanan, dako day nagikatabang sa ilaha nga mahimo silang mahupayan sama sa kahimtang ni Apostol Pablo. Ya, tingali mga igsuon kita nakasinati pod niya na no. Kung kita nakasinati na og mga kasakitan, mga kagulanan, kining simple lang ang mga tabang sa mga igsuon, bisag pinansyal dili makabayad sa tanan nato panginahanglan, pero kanang gamay nga butang ilang gihatag igo na aron mabati ta og kahupayan. Bisan ganing kana makita nato ang igsuon nga andam mo tabang, ang sa punto pa lang nga mokumit siya nga motabang siya, wala pa niya gibuhat, mahupayan na ta na mga igsuon sa ato ang kagulanan nga gibati. So mao na nga dili nato pakaminuson kanang simple nato nga mga gibuhat. Lain nga pa nga atong hisgutan, modernong alagad ni Jehovah kani si Poppy, usa ka sister nga kapin pa lang og 20 anyos. So nahigawad ni siya tungod sa sakit nga kahimtang siyang pamilya nga walay bukas o kulang ang bukas nga komunikasyon. So unsa may gibuhat niya? Gi-share niya sa Kristohanong ansyano o sa asawa. Yang sa may gihimo sa maong mga ansyano. Ilahang gipamati, no? Gitagad nila ang maong sister. So katong simple lang nga pagtagad sa maong ansyano ug siyang asawa sa maong sister. Mingon ang sister sa ulahi nga daghang salamat sa pagahin og panahon sa pagpakigsulti kanako. Wala lang mo mahibalo kung unsa kahinungdanon kanako nga kamo nagtagad. Nagpasalamat ko kang Jehova sa paghatag nako og mga tawo nga akong masaligan og ikasulti. Mo to'y giingon sa sister. So mapasalamaton kay siya nga bisan gipaminaw lang siya sa mga igsuon. Ang paningkamutan sab nato mga igsuon nga i-maintain nato kining atmosfera nga kasaligan ta mga igsuon sa mga butang nga isulti sa ato sa mga igsuon. Kay mao na gikinahanglan niadto mga nagatubang og mga kasakitan niining katapusang mga adlaw. Lain pa mga igsuon kani si Tola. Sa isa ka babaeng balo nga nay duha ka teenager nga anak. So nalibog siya og nasamok sa emotional ug financial nga kalisdanan. So unsa may gibuhat niya? Wala siya gibuhat. Pero kining usa ka magtiayong Kristohanon, kanunay nagahatag og makapalig-ong pagduaw sa yaha. So nakadawat ni si Tola og kanang makapalig-on nga mga pagduaw. Unya unsa man ang iyang gisulti sab? Ingon niya, human masagubang ang iyang kahimtang, kanunay ko kamong giapil sa akong mga pag-ampo. Akong nahinumduman ang daghang panahon nga kamo mitabang kanako og mipaluyo kanako. So unsa may kahinapos nato mga igsoon kung nagatubang ta karon og mga kalisdanan. Makalaom ta nga naagi mahigugmaon og malulutong mga igsoon nga gamiton ni Jehova aron tabangan ta sa atong mga kalisdanan. Nay isa ka importanteng pahinomdom dinhi mga igsoon, no? Kung nagatubang ka karon og problema o kabugat, lalo dili sayon nga kahimtang. Atong basahon kining na-record sa Proverbio 18:1. Sa isa ka pahinomdom ni Jehova sa tua. Proverbio 18:1. Ingon dinhi ang naglain sa iyang kaugalingon maghimo sa iyang hakog nga tinguha. Sa likway niya ang tanang praktikal nga kaalam. Sa punto, kung naata sa bugat kay nga problema, dili nato ilain ang atong kaugalingon. Maningkamot ta nga mo tambong sa mga panagkatigom aron makauban gihapon nato ang mga igsuon. Pinagi sa pagtambong nato sa mga panagkatigom sama ini kaning in-person nga panagkatigom, mahimo makahimamat ta og daghang mga igsuon. Daghang tag may istorya. Unya mahimo makita nato ang ilahang gagmay nga mga lihok sa paghupay sa tuwa. Ug tingali naa diha gitaganan ni Jehova ang paghupay nga atong gikinahanglan. Ay mga panahon mga igsuon nga tungod gyud sa hilabihang kaguol, malisdan ta og dili na ta gusto nga matambong sa tigom o makig-uban sa mga igsuon. Ang tambag dinhi sa atong outline, atong angay natong suklan ang maong pagbati aron madawat nato ang paghupay nga gitagana ni Jehova.
So samtang nagulat ta mga igsuon sa nindot nga mga saad ni Jehova, samtang nagkinabuhitan ining malisod nga panahon sa katapusan, maningkamot ta nga ampingan nga dili mohuyang ang atong relasyon uban kang Jehova. Unsaon man nato na paghimo? Unsay pipila ka paagi nga mahimong maampingan nato ang atong relasyon kang Jehova? Una, likayan nato kining negatibong mga panghunahuna. So kung nata sa kasub-anan, dili nato isipon nga nagsakit matingali ko sa espiritual. Okay? Kung ato anang hunahunaon, ang samot na nga maluya ta. Unya, likayan po nato nga hukman ng uban. Na kung nagmugulanon sab sila, basin magunahuna po ta nga kasala, manggulo ni siya, mauning nagluya ni siya, or nagmasulubon siya. So, likayan nato na mga igsuon. Imbis nga, kana atong hunahunaon, asa man nato angay i-focus ang ato ang pagtagad. Basahon na sab nato kaning teksto sa unang Tesalonica 5:14. Unang Tesalonica 5:14. Kung andam na nag-ingon diha, sa laing bahin kami nag-ahag ninyo mga igsuon nga pasidan-an ang mga badlunganon, hupayon ang mga nag-uol, tabangan ang mga luya ug magpailob sa tanan. So giawhag ta dinhi nga imbes magunahuna og negatibo, tabangan nato ang uban, hupayon sila sa ilang mga kasub-anan. Tingali sa ato ang wala makatubang ni anak karon, medyo sayon lang ang paghimo ana. Kumusta naman pud tong ginahupay katong bag-o lang pud nakadawat og mga paghupay? Pwede ba gihapon silang muhupay sa uban? Pwede gihapon. Sa unsang paagi nga mahimo nila na. Sama ra na mga igsuon kung musangyaw ta, kanang ato bitawng gisangyaw nga paglaom. Samtang kanunay nato nang ginasangyaw, mas mulig-on pod ang ato ang conviction o pagtuo sa maong paglaom nga atong gituuhan. So kung kita ginahupay, tingali bag-o lang tang gihupay pod sa atong mga igsuon, o tingali nag-research ta sa atong mga publication aron matabangan ta, unya nakita tang mga artikulo nga makatabang nato o nakahupay sa tuwa, pwede ba nato nang i-share sa uban? Pwede gihapon. Pinaagyan na mahimong mas mapahinumduman ta kung sa unsang paagi ta nahupayan o mas matabangan ta niya. Ang lain pang butang maigsuon nga mahimo nato aron dili ta magunahuna og negatibo. Kanunay natong hinumduman nga bisan si Jehova nahibalo nga ang mga matinumanong mga igsuon pwede gyung mag-uol. So normal na siya og busa dili angay nga magunahuna tag negatibo bahin nila. Unsa pay laing paagi nga makatabang nato mga igsuon nga mampingan nato ang atong relasyon kang Jehova. Tapos ang teksto nga atong basahon diri sa Ikaduhang Korinto kapitulo 4 bersikulo 18. Ikaduhang Korinto 4:18. Ingon diri, samtang gitutok namo ang among mga mata dili sa mga butang nga makita, kundi sa mga butang nga dili makita. Kay ang mga butang nga makita lumalabay lang, apan ang mga butang nga dili makita walay katapusan. Ang mga butang nga makita sama sa atong mga kalisdanan, mga pag-antos, kining tanan temporaryo lang. So angay nga dili ta mag-focus niya na. Asa ta angay nga mag-focus sa butang nga dili makita nga mawang atong paglaom. Na ako'y nadunggan ani daghang mga igsuon nga nakaatubang o sagubang sa mga kalisdanan, ingon nila kaning mga kasakitan nga ilang yatubang kumingking lang sa benepisyo o kalipay nga ilahon niyang matagamtam dito sa bag-ong kalibutan. Maong dito ta angay mag-focus mga igsuon aron nga mas matabangan ta nga makalahutay. Busa ayawad diya sa imong kasing-kasing ang nindot nga paglaom nga naa sa unahan bisan pa og nagkatubang ka og mga kasakitan. Og salig nga tabangan ka ni Jehova kay gihigugma ka niya. Sa pagsumaryo mga igsoon sa atong nahisgutan, bisan og galagat ta ni Jehova dili ta exempted sa mga kasakitan ug mga kalisdanan. Ilabi na nga nagkinabuhitan ining katapusang mga adlaw. Pero bisan pa niya ng tanan mga igsoon, mahimo gihapon tang makabaton og kalipay luyo sa mga kasakitan kay si Jehova nga Dios nga nahigugma nato anda mo tabang sa atoa nga masagubang nato na. So unsa tong mga paagi nga atong nahisgutan? Una, tabangan ta niya pinaagi sa atong pagampo.
Ikaduha, itaganan niya ang iyahang balaang espiritu. Ug ikatulo, gamiton niya ang atong mga igsuon aron tabangan ta nga hupayon diha sa atong mga kalisdanan. Busa samtang nagpaabot ta nga tumanon ni Jehova atong paglaom, maningkamot ta mga igsuon nga ampingan ang atong relasyon uban niya. Nya padayon natong buhaton kung unsay makapalipay kang Jehova ug maunungon tang mosalig kaniya ingong atong kuta, dalampanan ug kaikyasan. Kung ato nang himuon mga igsuon, makabaton gihapon tag kalipay, luyo sa daghang mga kasakitan. Masagubang nato ang atong mga pag-antos ug mga kabalaka ug si Jehova magpanalangin sa atong mga paningkamot. Bisan karon ug labaw na gyud sa umaabot.